Kapatid, follow and subscribe sa Kabrother Amik na Facebook page at YouTube channel sa Sukdanan sa Kamaturan. Daghan kay mo makatunan. Kini mga sulpot ba? Magsigi sila og akusahan hay kanatong mga Katoliko nga moingon sila nga ang Katoliko nagampo ngadto sa mga patay aron nga malangit. Hoy, panabang mga langit. Panudlo ba na sa Katoliko nga ampuan ang patay aron nga malangit? Tubag daw mo mga sulpot, mga protestante. Naa ba na sa Catechism of the Catholic Church nga gisugo mi panudlo sa Katoliko nga ampuan ang patay aron nga malangit? Sayop ang inyong mga pag-akusar. Dili na mao ang panudlo sa Katoliko. Walay teaching ang Katoliko nga ang patay ampuan aron nga malangit. Wala yun. Akong balikon, dili panudlo sa Katoliko nga ampuan ang patay aron nga malangit. Unsa man ay ang ampuan? Unsa man ay ang ampuan sa mga Katoliko? Ang kalag sa mga nangamatay. Mao na ang among iampo. Ang kalag ba nga naa sa purgatorio? Dili naman pwede nimo iampo ang mga kalag nga naa na sa langit. Naa naman sila sa langit. No need na nga iampo pa nimo. Kay naa naman sa langit. Plastar naman sila. Nagpuyo naman sila sa grasya uban sa himaya sa Ginoo. Ang mga kalagpod nga naa sa impierno, dili na pud to pwede nimo ampuan nga aron nga moadto og langit. No, dili na. Impierno, diha na gyud na siya. Impierno na gyud na. Dili na madala og ampo bisan pag pila ka milyon nga pare ang moampo, dili na gyud na siya madala kay naa na gyud na sa impierno. Karon, naa karon kita sa purgatorio. Unsa maning purgatorio? Kay mao man diha man magampo, diha mauna hinungdan ngano nga magampo ang mga Katoliko sa mga kalag nga naa sa purgatorio. Ang pangutana, unsa man ang purgatorio? Ang purgatorio gikan na siya sa Latin nga pinulongan nga purgare. Diha bitaw nagikuha ka ng pulong purga. Kana bitawng doktor miingon nga misis, atong purgahon ning imong anak kay gibitok. Diha nagikuha ka ng purga sa purgatorio. Gikan na sa Latin nga pinulongan nga purgare. Kanang atong water dispenser na ay water purifier. Kaya nga naman, ang purgare sa English, purify. Sa Binisaya, paghinlo. Adisir nato imnon ang tubig, muagi sa water purifier. Aron nga 100% good siya nga hinlo, safety dire sa atong panglawas. Ang turyo kay purgari og turyo man mao na siya ang diha gikuha ang sa Latin na siya turium. Mao na siya ang territory. Sa ato ba kanabit ang salida ni Fernando po og ni Ramon Revilla Senior nga sayo ang Cavite, sa akin ang Tondo. Nga na ba? Teritoryo. Ngano nga ampuan pa man ang mga kalag sa mga namatay dito sa purgatorio. Atong hinumduman na, klarohon lang nato ni. Tanan kalag nga naa sa purgatorio, 100% na siya muadto na gyud na og langit. Walay kalag nga naa sa purgatorio nga muadto og impierno. Wala. Ako nang kini pod pagkatikais na pod ning adto sa mga kanang mga dili pa kayo lig-on nga Katoliko ba nga naa pa sa mga hulga pa sa mga protestante. Akong balikon, tanan nga kalag nga naa sa purgatorio sureball 100% muadto na gyud na tanan sa langit. Walay kalag nga naa sa purgatorio nga muadto pa sa impierno. No. Basta kay naa na sa purgatorio, sureball langit na na.
Ang pangutana, kung dili ba ampuan ang kalag nga naa sa purgatorio, dili ba siya makaadtog langit? No. Bisan pag walay mo ampo, dili pa na siya ampuan diha. Paingon gihapon na siya sa langit. Pero ngano nga ampuan pa man nga tanan man daay nga kalag naa naman daay paingon man daay sa langit, ang tanan nga naa sa purgatorio paingon ba sa langit, ngano nga ampuan pa man? Ampuan ang kalag nga naa sa purgatorio aron nga mas mapadali ang proseso sa paghinlo sa ilang mga sala, aron nga 100% makadawat na sila sa grasya sa Dios ug makig-uban na dito sa langit. Aron nga ang ilang pag-antos da sa purgatorio ba, dili magdugay. Maadto na dayon sila sa langit. Mao na ang purpose ngano nga ampuan ang kalag sa mga nangamatay. Pagpakita man na sa imong gugma ngadto sa mahala sa imong kinabuhi, nga bisan og wala na sila dinhi sa kalibutan, gipakita gyapon nga nahigugma ka ngadto kanila. Mao na nga naay purgatorio. Pananglit karon, kung ang protestante nagtuo nga langit o impyerno. No, langit o impyerno ra ang imong gituohan kay protestante man ka, walay purgatorio. Karon kay for example lang, himuan lang nato ni og story. Nakapangawat kag tanglad sa imong silingan. Kay nagsabaw ka og manok Bisaya. Ang manok nga Bisaya nga imong gisabaw, dili to kinawat. Ang kinawat nimo katulang tanglad. Unya kay pagtimpla nimo sa imong gisabaw nga manok, pagkuha nimo sa asin kay wala na may asin dito sa sudlanan. So nilakaw ka kay mopalit kag asin dito sa unahan. Paglakaw nimo kay nabanggaan man ka sa sakyanan, on the spot patay gyud ka. Katong tanglad nga imong gikawat, wala na to nimo na pangayo igpasaylo sa Ginoo. Ang pangutana kay namatay naman ka. Nya wala man ka nagtuo og purgatorio, kay langit man og impyerno ra man imong gituohan. Ang pinadayag 21:27 nag-ingon man nga bisan gamay nga mansa, bisan gamay nga buling sa sala, dili ka pwede makasulod sa langit tungod kay ang langit hingpit kayo na siya. Dili pwede dito sudlan og bisan gamay nga sala. Ingon ana ka bililhon ang langit. Karon kay naa man kay sala nga gamay ra man ang sala kay tanglad ra man imong kawat. Wala to nimo na pangayo igpasaylo kay natigbak naman ka kay undaspat gyud. Dili man ka pwede ibutang dito sa langit kay nakakawat man ka og tanglad. Nya karon kay anya mong gituohan wala may purgatorio, impyerno ra man og langit. Wala man kagibutang dito sa langit kay naa man kay sala, nangawat man kag tanglad. So ibutang gyud ka dito sa impyerno. Madawat ba nimo na nga rason? Nga Lord, unsa naman tanglad ra man akong gikawat, ngano nga wala man ko nimo ibutang sa langit, ngano nga naa man ko diri sa impyerno? Unsa ito bag sa Ginoo sa imo ha? Tungod kay dili man ka motuo og purgatorio, diha gyud ka sa impyerno kay naa kay sala, nangawat kag tanglad nga wala nimo gipangayoan og pasaylo. Dili ka pwede diri sa langit kay ang langit dili pwede sudlan og bisan gamay nga sala. Ingon ana ang Ginoo, hustisya ba? Karon kung motuo ka og purgatorio, inig kamatay nimo kay undaspat man ka, ibutang ka sa purgatorio. Didto nimo basulan na nimong sala nga nangawat ka og tanglad. Mao na nga kamo nga mga protestante, ablihin ninyo ang yunahuna. Ayaw mo pagpasigarbo kay ako protestante man ko sa una gyud, sabadista man gyud ko. Pinaka-hate good na ako ni nga doktrina panudlo sa Katoliko kining purgatorio. Mao na nga dili gyud ko ganahan ani sa una. Pero sa dihang nagkatoliko nako, ako kining gitun-an. Kining panudlo sa Katoliko nga purgatorio akong giistadihan, ug sa dihang ako nasabtan ang pinakalahom nga kahulugan ani, pagkanindot man day kayo. Kung naay Diyos Amahan, Diyos Anak, o Diyos Espiritu Santo,
naapod langit, purgatorio o impierno. Ingon ana ang hastilan kapag kanindot kaayo. Muna nga kamo nga mga protestante, ayaw mo sigig pagpangdaot sa Katoliko. Kung wala mo ganahi sa panudlo sa Katoliko, ayaw mo sigig pagpangdaot. Inyo hamanggod kay dili man gyud mo makakuha og membro og dili mo makapangdaot sa Katoliko. Kay maingon mo nga kung dawaton bitaw ninyo ning pagtulunan sa purgatorio, wala na may mo pasakop sa inyo ha, kay ay sa Katoliko man na, dito na lang ko sa Katoliko. Ingon ana ka bililhon, ingon ana ang gugma sa Ginoo ngadto kanatong mga katawhan na ay langit, na ay impierno ug na ay purgatorio. Mo na nga ang mga kalag nga naa sa purgatorio mao na ang iampo. Dili katong ampuan ang patay aron nga malangit, wala. Ha? I-erase na sa inyong hunahuna, iwalaan na ninyo sa inyong hunahuna nga kanang mga pasangil ninyo nganhi kanamong mga Katoliko. Kay ang Katoliko wala magtudlo nga ang patay ampuan aron nga malangit. Ha? Mauna ang inyong timan ug diri ra ko taman atange ang part 2 ani nga video. God bless.